Ito din gi-cover kini mao nga sitwasyon ko diri kani usa ka self accident ang auto atong i-cover ha. Ang una mao ni. No, ang una. Okay. Oops. Nay pasyente nga karga karon diri mismo sa kaning ambyo, no? Mao ni ang unang na aksidente. Self accident sa ka motorcycle on board na ko sa ambyo 803 mga ka-super. Onya ano hitabo mao ni ang self accident kay paingon ni siya sa Cebu City kani mao nga driver sa motor ang yang gidriver nga motorcycle o sa siya ka ano nga motor kaning I think nga murag ko ni boss o sa klase nga motor boss kani ko ano Honda XRM onya blue color tapos self accident de kay paingon sa Cebu City unya pagkakaroon day sa Atbang kaning paingon po sa South area ang hitabo ron ang kani sa Atbang negosyoso sa pabangosyoso nadumbulan po sila yung motor no hinundan nga tulo ang angol kini mao nga panagbangga diri mismo sa may South Road property dili siya sa may Ludo no sa unang nga nagkuha o nahatag information but dili di sa may doon sa may SMC side mga ka-super no doon sa may SMC side ang atong himutangan karon diri sa kaning aksidente murag nahimutan nga mag-adbang ni ang aksidente nga nahitabo karon diri mismo sa may SRP South Road property doon sa SMC side. I do believe gani ano ni sa barang ibang bali mga higala mga ka-super nga sumani ang ako mo ni nga mo ang situation ko dili no mo ni ang nagakuan lagbot ang helmet nga nabotoy kaning ko no namay kaning plastic ingida sumani gikita ka sa ambyo mga ka-super kining mao nga kuan kining mo o sa lagbot pod. So man ang sitwasyon karon ato ni check man siya ang mao nga man siya mao nga usa sa mga driver no involved og tulo ka mga motorcycle mga ka-super ang kaning aksidente nga hitabo diri mismo sa may SRP mga higala